Pero sa karon ba walay uyab? Wala. Kay nas mama? Oh, bata. Unsay imuhang mas pilion, ang istorya sa imong utok, ang hunghong sa imong dugan o ang yaw-yaw sa ginikanan? Ang yaw sa ginikanan. In terms of relationship, unsay pilion, utok, dughan, mama? Utok. Utok rata utok. Utok ngano man. Sa ilaha man na sa ako kay sa ako man ang utok sa akong self. O sa mingon ang mama dili pwede, mo insist ka. Yes, kay sa ako man ang kuan. Sa ako man ang atawag O dili, dili stricto ang mama, dili ganahan ng mama be, may nga mama ayaw pag uyab-uyab okay ra nimo kay mo giingon sa imong utok. unsa ba? Hypothetical question ra ba sa imuhang panghuna-huna ga-decide na nga ganahan ako makig-uyab-uyab nang ginikanan dili man. Dili to pugson. Ingon ka imong utok imong sundan bahala na imong mama kay imo na utok. Okay ra man na no, na we have kuan man god in our individuality pero if we're still under the roof of our parents mo tuo japon ta nila. Yes, kay dito mo ko yang gipanganak sa yang tiyan. Unsay mga butang kaha nga kuan ka makasupak Lag, okay ra lag. 10 oras sa gabi laag ko. Okay ra? Okay ra. Sugto nam ko. 10 oras sa gabi? Oh, Kaya nga naman asan po na paingon? plaza, basket. Basta dool ra daw ningon si kisa ni sa atin eh. Oo, basta kabalos mama nga asa ko okay ra siya. Okay. Ang importante na nang head. Kani sila mang igsuon ni matanan? Ako nang ate din kani igsuon ako. Oh, wait lang. Ako ning ate ako igsuon ni. Akong ate din Yung ate? igsuon ning gaputi din kani ako. Wait lang, kung ate ni mo dili ni mo igsuon. Balo. Libog ko. Kasin nga. At Karon ba kakabalo nga igagaw mo? ang katong Amerikanong usa, Tapos sa imong Amerikanong usa kanang puti akong kuan. imong Ato, nalimot ko. tawa ka na limot ko kilahila po kasi mo mga kaparintihan. Igsuon. So pila mo kabuok man nagsuon? Upat Ikapila ka. ka duwa tulo. Ikaw mo kay na magulangan nga laki. Oo. So ikaw mo may impluwensya sa imong mga manghod nga laki. Oo. Sa uban ba versus sa imong edad nga naguyab-uyab na unsay imong panghuna-unaan nila? Gadali-dali oras. Okay, ang pag-uyab-uyab din na gidali no. Yes. So ikaw personally wala ka gadali. Wala naman. Hulat rata sa the right time. Kano sang right time? Buhon mga kwarta. Inuuna no, dapat lang makakwarta ta para maka-provide. Yes. Para di ta magsalig sa tong ginikanan, sa atong ipang date sa ato ang mahimong uyab. Kasi masuray mo sa ubang kusok kay mosupak sa ilang mga ginikanan. Ayaw mo si kuan sa iyong ginikanan kay sila may gabuhi sa inyo ha. Unsay mensahe nimong mama? Love you. Unsay mga butang mapasalamaton ka sa imuhang mama? Salamat sa gikuan sa akong kuan, mga sanina gilaba. Dayon salamat na imo kong gisuporta sa akong basketball nga imong gipareto ko bula. Salamat. Mensahe na lang sa future relationship. I will not make my girlfriend spend money on O me. dili po na, uy, dapat pantay-pantay ta. Sa ako personally ha, dapat pantay ta. Kung mo provide ang lalaki, dapat mo provide ang babae pod. Pero most of the time, magod na carry on sa lalaki ang responsibility in terms of libre-libre, no? Yes.